Hand sanitizer nga adunay sensor, Bluetooth speaker nga ginama sa lata sa kape, electric fan nga makaila og tawo. Pipila lang kini sa mugna sa usa ka security guard. Ila-ilahon nato ang Gwardiya nga Imbentor pa. Sayan ang Pinoy. Sa pagsulod pa lang sa buhatan sa Department of Energy, gipaniguro ng daan nga masunod yun ang basic health protocol. Apan nakadani sa among pagtagad ang mga DIY nga kagamitan sama nining hand sanitizer nga gipatong sa lamisa nga ginama sa garapon sa sardinas nga gibutangan og alkohol ug ang nagsilbing tubo mao ang gamit nga basyo sa ballpen nga gibawog nga nagsilbing awasanan sa alkohol ngadto na sa kamot. Aduna kini sensor nga gipaandar pinaagi sa pagkunik sa gamayng power bank. Ana usay foot pedal activated sanitizer nga tumban lang moagas na ang alkohol. Ang nagmugna nini ang security frontliner mismo sa DOE, si Junel Meca. Pwede na ito ni-saksak sa computer or laptop para mo function siya. Or sa auto, napta USB, dato sa auto, isaksak ni dito, andaran ni siya. Nagtamod usab siya sa energy saving busa nag-imbento pod ang Gwardiya ug electric fan nga makaila kuno og tao pinaagi sa gibutang nga human sensor. Once ma-detect niya nga dunay tao siyang atubangan, automatic So, Kung anaay tao sa atubangan sa electric fan, moanday kini. Apan kun walay tao, automatic usab kining muhunong. Samtang tungod kay hinay man ang tingog siyang cellphone, nagmugna na usab kini og Bluetooth speaker gamit ang lata sa kape. Gibutangan niya kini og mga pyesa og battery aron mo andar og napahimuslan yon. Wanay duty. Wiling, maghimo ko kuan Bluetooth speaker. Nya magsige ko tanaw kanang GMA. So ari na ko patingugon adto ko cellphone magtanaw. Pipila lang kini sa imbensyon ni Junel, kinsa admitido nga usa ka high school graduate apan wa niya limitahi ang iyang pagkat-on pinaagi sa pag-self-study alang sa paglampos niya sa iyang mga imbensyon. Nakoy mga pisa makitaan niya akong estudyohan unsa ni pagkuan wiring anong niya pag estudyo na ko mo palit og pisa ako ding testingan nga function sa. Ang mga mugna ni Junel adunay impact sa pagdiginot sa enerhiya, pagtamon sa health protocol o pagproteher sa kalikupan kay mga recycled materials man halos ang gigamit sa iyang mga imbensyon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.